Good morning dahat ninyong tanan. Oh, kita mo dani guys, niabot na gahang order nga laundry detergent fabric softener. Siyempre guys, tig-uwan na guys, manimahong iro agato ang mga nilabhan og di ta maning kamot og butang og ngani. Pero di ko tigamit og ngani man. Mapugas raman jud ko basta ting-uwan kay mga nilabhan manimahong iro. Inigsuot nimo murag gyapon di humot hinlo, humot gyapon iro. Sawa nang lami burog na fabric softener basta ting-uwan pero tingin it di kay hiram sa gos karejit raman bisag sabon ra mumot naman si ja okay na ko din pud ko kadto masilan nga na pero nga na laging ting-uwan lagi para karon sa gunso naguwan manimahong iro mapay pagbakod sa higdaanan guys wa pa jud kapanghipos oh. Si Dalton guys wa na nagbunakid duwa na raman na sa box kay wa na pud si jam udon sa bunakid dugay gumamit di na numpod makaudyon nagnido na pud na ron kuan bitaw kananay mura bitos mga anak ni Dingdong Dantis ug ni Marian Rivera di ba laking nido. Ingon man nga lamig kuno pug nido di nido na lang pud kay bunakid wala pud si jam udyon bao na si tag saraman katuig gagid hang udyonan magbasa na pug tayo diha man gipates gid hang kuan dali lagi pud mig atus clinic pates nga na wa man puy mga lain nga mga parasite or mga nga wa man so nagduda jud ko sa gatas kay hangis tap agid hang bunakid na gid nag-asin ko okay man dag-asin gid masyado rang mahal para sa budget namin kay dili man pagkag hapit mo 3,000 sa kalatan ja kilo ra kapin nag kanang content di ara ka apiki mo nangit ako brato-brato ra nga total mukaon naman na pangabag-abag ra ba naman na nido mo ang na suwa dyan ja pang 2 days man siguro 3 days just nido okay wa na dyan libang-libang so anyway sige ra man kung ingon ninyo nga ipela-ila mo na sa ang kuandare kay uban dari nga wag-o nga igsuon ra po ning linlin kay arang ko pa habra Koreanang nakabuhi sa Korea. Oo, nabuti na yung kasos Korea, kaya naman sa Pilipinas na lagpot. Bitaw, murag Beauty Gonzales. Kailangan Beauty Gonzales. Si Beauty Gonzales na iyahang kauban na ron, di na basta-basta kuang purami ron. Mga kauban mo kayo, mga artista na. Uban, politiko. Uban, artista. Napa po ko politiko, kaya na may mayor. Asa ka na. Di ba, Beauty Gonzales ang aurahan. Kagwapa ka adyo, pagay nakapanghilam o, so pagkapanghimuta. Samot nang makapanghimuta na, ara na gadyan ko pa ha. No, gwapa no, marang ko ano, mga gwapa ni sila Il-Ilgod, sila Linlin. Mga gwapa mga igsuuna. Are you still available? Available pero di pa ko an. Charot. Study sa. Unsa may grado nimo karon? Third year college. Unsa may imong hang kurso? Office ad. Office ad. Unsa may imong plano makagraduate ka sa magkamulagpot na sa Pilipinas matupag sa laing nasod? Matus laing nasod kay nagsildo. Wala jud Pilipinas no bijaan na lang mga unsa may imong gilutong sudan? Naginit ko kuan sabaw gabi. Nagsabaw man na jag tuna kay nakapalit pa undig tunang dako ja. Gipanghutoy ra batod ni. Taas man nag-mercury level. Pero lami man lagi pud usahay. Hoy, ginawa ko gimong birth certificate undo ajo ito kay magisi ni. Gitang birth certificate idang ikapan. Kay nagpa-enroll malay ko na ni Ja sa toddler school. Toddler school ra na idang eskwelahan guys, di dyan na ingon og kanang eskwela na dyan si Ja nga na dagalang buhaton dito. Inigsod, mag-pray, mag-clean up, magkaon, tudlon sila mag-wash hands. Nga na ra ba mga murara pag na sila sabay ja. Magduwa makig socialize sa uban nga bata nga na. Ja inig pre-kinder na ni ja katong nursery next year maglahi na pud. So karon nga na sa kay arong mako-advance ma-build ilang confidence ba. 1 hour good pud kada adlaw just sakripisyuhan laman jud na kay ba just kaduwa diri. Kay arong makuan siya ba ang bang di maburong kana mo na term. Di ja maburong makigatubang jag mga tawo. Gubot ra ba na kay sige daltog gubot kining bay og natay bata. Hoy ngano man nagikuha. Give it to tita ka. Kay ato na. Hi, thank you. Hilabot. No. No, kaya ni mga dokumento. Importante ni sa itong kinabuhi ni mga dokumento. Give this to tita. This one. Can you say hi? Can you say hi? You say hi. You say hi. Hey, how are you? What is the color of your shirt? What is the color? Orange. Good job. What about Nanay's pants? What is the color? Black. Jungit. What about this one? What is the color?
Blue. This one, other side. Purple. Purple? This one is purple, but this one, what is the color? Pink. Good job. May gibate. Nalipon. Ha? Nalipon ko ginis eh. Nahuwal na rin. Pero nalipay. Pwede ka mga kuwan na supportive. Kaya sa katagdaan. Mga classmates sa bro. Pwede gusto deh ka. Ano nga gamit na? Ano na? Sunscreen. Kaya mo ito may karoon sa binyo. Warang inita. Mo na nga gamit sa hangnaong guys. Kaya mo mayahang na dahil. Kung gamit sa button. Kaya arong di masunog. Kaya arang inita. Inig tabuk at tutulong sa section. Tagpi naman po na. Ano ni? Buy one take one na ni. 200 rakapin. Diyan napay free nga sabon. Napay free nga night mask. Uy, ano sa naman po na? Pangilay. Pangilay ko kay na papas ang kilay sa singot. Asa po na mapalit? Ano Sa ba? yellow basket yapon. Oh. Yellow basket. Kuan ni kananay dusi ni Jakabu. Set na siya. Palit ni mo dusi ka bu. Ano ba? Ano sa man po na napatlaban nga murag nylon? Bunot kun ra man ni mo og maut-ut na. Kusa na dyan mauspak. Ano ba? Hindi na ka magtakay. Kuyaw. Uy, ano sa naman po na? Lahat na po ng opan. Kaban Okay. diya po na. Powder? Order kay nagwil adong naman. Makakuha na ni Jagwil. Makakontrol ba? Pwede ko diya. Oil mo po nga. Pwede, basta ka itong shade niya. Match sa imong hanggang. Ano? Mabigo man sila. Pero focus sa dali silang yellow basket. Tawag og kontor. Kontor Anong kaya ba na. malagi ka? Mo may mostly magamit sa mo may madugog magpatalinis sa ilong nga hungag. Di kontor. Yellow basket kaya pa na kita. Dili. Personal user ni mo. Punis tindahan. Tindahan eh. Eberbilin. Kani sa Nichibu. Ha? Picture? Picture video man eh. Picture ko naman sir. Apil ka sa magbuhan. Sige na. Selfie mo. Ay, Selfie mo. Hi, kapoy guys. Gabi na. Una ko ka-vlog na natin. May kasal. Anda, pag abot na dari, kaan kong nilaw, oy. Napagaw ko guys. Kumanta. Taas ang kanta ganina. Domingo man og mamanimbam eh. Sabado man sa gabi eh. Medyo ganin ako yung kauban. Magyo ang gisak dyan diya kay Sundoy. Kaya, agahang Koreana nga kauban. Si, kuan, Beauty Gonzales ng aking buhay. Kailan ka Beauty Gonzales day no? ang Bisaya. Mo na yung Beauty Gonzales dari. Ida kong giubanan kay Sundoy wa ka practice kay kapoy. Da, drive man nagmotor. Ako di man. At ko klasyo magagi bulintang ko. Adto gani kay naa. Na almost 2 hours pa daw tuwat na dagto. Pagsunod na mo dari arang buho ang buwad kay gaprito man ko buwad kay naglaw mas nilin, dapat nilin ganina, ang gipa-duty ganina kay man gipabantay sa bata. Kani ba guys, gikan sa kuan Claire Home. Claire Fresh and Natural na tagak. Nami man ta pero di ka dumustay ka gidang pang stay. Sayang lagi na mira ba unta. Kay humot ba? Kay bawa laging buwad mo nga nang kuan na tagak mo na mo na makatag purma. Pero nami unta good. So today guys, first time akong naging ninang. Imagine, ninang sa kasal ha, pero ninang naman kus ka na bitaw ng mga bata. Pero first time na today nga mahimong ninang sa kasal. And ako ba kasi pa istorya? Wa man kung undoy mabidyo he. Nakalimot ko na po sa gipangingan basta kay always advice ron po ko to kay sa 3 years pa pud Miss Undoy. Murag na po na experience basta minsan ba nga. Kuan dali ra ba jud mi naka-adjust kay tungod bitaw pud sa anang grasya sa Ginoo ra jud na. Magampo ra jud ko ba kay ako malita ba kung patay jud kog tawo jud. Ihaw jud ko tawo pero nahinahinay bitog hilot nga ang ikuan sang utok nga kinahanglan musabot ko kunida di pud sa tanang panahon nga ako ray sabton kay kana manghuran ba sa ako murabag na jud koy kuan nga sabton ko adto bahay na mo kay kana manghuran ko
Dari, murag di ni mo pwede dadun sa imong kaminjoon nga ikaw na lang pirmi sabton. Inga na, so kinahanglan ikaw pud mohatag pud kag pagsabot. So murag nga na to nga pointed to. Diya kinahanglan jud center just relasyon nato agino. Okay. Ugwa, for example, mag-away mo mag-asawa. Diya ato kadagan sa imuhang silingan nga na libakon ra ka. So na jud problema jud kuno. Ang kinahanglan jud daganan is iluhod jud kuno sa Ginoo. Ihilag jud nimo sa Ginoo nga na ngadyo ka og iya. Nga na kay mao jud kuno nay makapa kuani mo makapahupay ba unakas kasuko musampit ka sa Ginoo mahupay mong kasuko nga na mga mild rang away-away dali ra man na asularon hindi man jud na mawa sa kami jud na maaway-away ra nga na mild basta as long as wala man jay nag kanang murag third party nga ma-involve kay murag lisod na gid na di ba. So anyway, kapoy ko ron guys, murag gusto tanan mo kaon pa kus nila oy, pakita mo nila oy, ara lang ni Kanawa. Kay silin-lin na ni galuto ganina, grabing nagana mo dag. Luto nga. Sa ano na ihurot na nimo ayun. Putto na nimo. Na hugas pa yung taon dyan kay gaban-uban man ah. Malagi pang iban-uban na hugas tinuon. Daragang ba ganina guys ya. Muta na mag-asa na napalit guys, 100 plus ra ni TikTok pero quality ni dyan kanawa. Nice ka jud quality murag mahalon. Nga ganahan po ko nabubit-bit ganina. Cute na po ka-adyo tanawon. Dapat taghang palitan ta na black or katong na beige and hot dan man sila. So kanina laman. Sunod na po to. Kung na napay extra.